Hello mga ka-listeners, kumusta og mayong hapon? So karon ang akong ipabati kaninyo ang kuansa ang way hilakay no kay tungod sa alanganin sa power sa cellphone kay ganinang buntag ra ni init niya pagkaudto gadagong dagom na. So gamay rag power ang natigom sa ako ang cellphone no. So alanganin mag alanganin sa dungkoy no. Lisod i-mix tong dungkoy kay moabot og isang oras kapin so makalobat sa cellphone. Labi na kay ako ang cellphone on 50% ra no. So ang makaya ra ni kining mahilakay kay medyo mubo-mubo ra man no. So sa dili pa shout out sa taning kuan nakasuwat nako resibo gisuwatan no para maka-shout out na panagsar gud pod kay gilugaran jud nako ni samtang mapay power ang cellphone ba no. So basahon sa nako ni shout out no. So shout out ni Recabs no. Ingon siya, maayong adlaw Lodi. First time ko nag-comment, pa-shout out ko din sa Kabiltis family. Sa may Jasaan, Misamis Oriental no. So Kabiltis family, gi-shout out ka ni Recabs no. Diha sa Jasaan, Misamis Oriental. Salamat idol sa pag-upload sa mga manindot nga drama. God bless idol no. So shout out ni mo Recabs no. Sa mga Kabiltis family sa Jasaan, Misamis Oriental no. O si Gabato Revival Vlog no. Pa-shout out sunod dol sa way hilakay nimo nga upload. Salamat no. So Gabato Revival Vlogs, shout out nimo og salamat sa kanunay pagsunod sa drama no. So karon ang way hilakay jud imong gusto atong ma-upload dun kay apiki ang power sa akong cellphone no. So kini ray makaya og mix karon no. So ikaduha ay katulo si Ruston Blind Massage. So shout out Ruston Blind Massage no. Ingon siya pareho ko og great sir ni Junjun Abapo sa part 7 sir o part 7 ni karon no. So shout out Junjun Abapo shout out no. Gipa shout out kani Ruston Blind Massage. Nya kaupat si Maristil Humawan. Pa shout out idol Jan, your listener OFW from Malaysia no? Shout out Maristil Humawan no? Nya si Labiko, shout out Labiko no. Shout out idol shout out idol. So shout out ni mo Labiko no. Salamat sa pagpaminaw. Nya si Lucilia Sai no. Pa shout out idol Lucille from Korea. Lagi kong sinubaybayan to ang dungkoy pusoy no. Nya si Silso Kulanag no. Shout out Silso Kulanag, watching from Daman, Saudi Arabia no? Shout out ni Silso Kulanag. Nya si GR Force Barbarona, shout out. Salamat sa next episode Wahilakay part nag-comment siya sa Wahilakay part 5 no? So shout out ni mo GR Force Barbarona. Salamat sa pagpaminaw. Unya si Jan Saluta, shout out ni mo Jan Saluta from HK no. Nya si Life Journey, shout out sab no. Thank you for this drama, listening from Florida, USA. So permi po ni si Life Journey. Nya kini po si Ruchi Delirio Barido no? Salamat Lord pa shout out dol OFW ng Riyadh, Saudi Arabia no? Shout out nimo Ruchi Delirio Barido og ni Angie Divina Gracia no. Thank you Lord sa pag-shout out, God bless no. Way sa payan. Salamat po Angie Divina Gracia sa pagpaminaw sa mga drama. Og shout out ni Mary Ann Rostria, ni SPG Super Pop Girls, ni Ma'am Grace Blanca Flor no. Og ni Chulawong Stevie, Ronel Prasco Official. Welcome Bisaya Channel. Ang sa kong amigo no, si Gios Gift Mark no. Ang amigo ni si Gios. Shout out ni mo Gios to kung nagtanaw ka sa itong vlog no. Shout out ni mo. Nya karon mga ka-listeners matingala gid mo no kay naa mga laktaw gihapon no. So i-comment lang ninyo no og unsa inyong mga pangutana para atong tubagon na sad sa sunod nga vlog no. Pwede na ito bago na sa before sa drama no nga dunggoy pusoy or dire sa Wahilakay yun mismo nga drama.
So pangutana lang muna, comment mo sa inyong mga pangutana kanang mga kalibgan ninyo, labi na kay nalaktaw-laktaw ang uban, no? So comment lang ninyo. Okay, kung paminawan ninyo ang part 7 sa Way Hilakay, mga matay. O karon sa laing anib ng atong sugilanon, Way Hilakay, mga matay! Mayor, ugma sa lubong. Daghan ko na ang mga atod. Unya, magdaan ko na silang mga placards. Samtang maglakaw sila nga magsunod sa purlon. Magsiyagit-siyagit ko na sila. Murag magprotesta. Di ay. Pues tanahon ta. Kung may manguyog ba ugma, inigatod pa doon sa minderyo. Bili, Mayor, unsa kay maayo. Paraway manguyog sa lubong ugmang adlaw. aw, sayan ra kay na, Mayor. Buhatan na tog milagro kanong gabi na. Aron ugma, wa na'y mangguwa sa ilang lungga. Maayo kay to ana ang mayor. Bantayin ninyo ha, basig mamalik sila ha. Nang, mupadayon ta sa atong meeting? Oh, unsa man di ay. Dali mo nga ri sa sud. Pagbutang mo bantay diha. Wa pa sila mabalik katong Dinganlan og Daniel. Wa pa man, madam. Ay, basing karon tataod. Kining, madam, gigotom na ka. Magpasukad ko. Kiniing baloy. Hmm? Mahimog magsulti ta. Daghan ko gustong ipangutana. Pero, Madam, kung doon naman kay mga pangutana murag, dili gyud ko makatubag ni mo, ana. Si Daniel Ragad ang makatubagan ng imong mga pangutana, madam. Paboto lang na to siya. Oh, kadiyat, basi gigotom na ka. Akong pandamon upan hapon akong mga tao. Nang, basi gigutom na sila. Ako sa andaman ng snack. Sige day, palihog ko day sara. Kining mga tawhana. Mauni ang mga gipangtabangan kini ato ni Padre Miquel. Pinangga giday nila si Padre Miquel. Pero ako gikuyawan sa ilang plano. Unsa kay resulta sa ilang parata ugma? Ilang iparada ang lungo ni Padre Miquel. Ug ilang iagi sa tubangan sa munisipyo. Dili baka na makamugna og kagubot kun ilan ang buhaton. Oh, ikaw katong Uni, uy. Wala kang makailan ako. ikaw na kanot. Kanang inyong mga plano, nindot man na. Agig pagpukaw sa mga tao nga nahikatulog ug wa na magpakabana sa panghitabo dinhi sa atong dapit. Pero pangutan ako. Dili ba na delikado? Basig hasta ang inyong pamilya madamay unya hinuon. Kami baya. Kuyaw na kaayo mi dire. Kita na Rosario, pulos na butang sa makuyaw. O kung di ko tayo magpakabada, kisa malay mo pagkabada. Ay, mao lagi. Pero unsa man tayo atong dag-anan, oy. Maayog away lang ni nga baay kay makasukol ta. Unya, away man ni nga patay. Nang, Oy, hindi sara. naay nangita ni mo nang. Ari asa kadiyot. Tuwa siya sa iyang kwarto naguwat. Ha? Jesus, Ginoo ko. Abi na kung kinsay nangita na ako. Ikaw rin manggod di ay ni kan. Kaya nga nung maday ko nang, di na lang yung ko importante lang ninyo. Time para, God. Oh. Naunsagod ka. Kalago na gud nimong tan-aon kanot. Mura man taon kag bag-ong gihulbot anak sa minteryo, oy. Nang, gusto manin ako nang pangatik-atik ba kay ano ganyan mo delikado na kaya nga itong kahimtang karoon din uy ngusi by Daniel. Unsa? Mau na ang Rosario dahil siya na kinahanglan ko no nga mamiya mo nga ni karong gidayon. Unsa? Mau na kani ako pag adto nako ni by Daniel kay makikita siya nako naglisod in tahon ko oy tigisundan ko. Kinsa may nagsunod nimo? Ay nausab ya ka ng Rosario. Mangutan na pala ko kinsay nagsunod ako.
Oo, sa di ay no. Basta kay ang sulti ni Bay Daniel ako, mamahawa mo nga ni, kay nahadlok si Bay Daniel, nga kamuo niya ang isunod ni Padre Miguel. O dili ba, basi gamiton mo, aron mo surrender sa Bay Daniel. Sakto gyud ka kanot. Mao na, sakto mo lang. Sus, dili na di mayong kuwan na, kumpensahan. No, sakto Apan, gyud. asa man di si Daniel kanot? Ginoo ko. Unsa man karon? Ginoo ka. Usap ka siya, patay na tani. Patay, buhi pa. Wa na, delikado na kita ani. Nang, mayo gani kay wag yung usa nga namatay. Oh, pero ang mga bintana in town, nangabuak ang mga bildos bintana. Sus, kuyawan naman ako, oy. Maayo kay wagyoy na igo. Nang, sakto gid ang giingon ni Daniel. Mamiya na lang kita ngani. Unya kon mamiya ta, gininghaya ni Padre Miguel. Ug saon man ni, biyaan lang nato siya din, he? Mausad, asa naman ito sa kanot? Unsa na, sige. Okay na, Billy Boy. Siguro na kung wa na'y manguban inighatod sa lubong ugma. Wa ba nakakita ninyo sa pagrakrak ninyo sa simbahan? Imposible kaya wa, Billy Boy. Ang problema, kung nakaila pa sila namo, ubay-ubay sa kong namilar. Sige. Konsultihan anis Mayor. Unsa naman tong gisangon ni Mayor nimo? Na-accomplish na nimo? Ing na lang si Mayor nga dili lang mabalaka. Kay kadto si Daniel, nagtago-tago na to. Mura na tog ilaga nga mahadlok makakita og tao. Kay oras nga magkakita mi, balbag yun ang iyang nga maigo nining akong 45. Jigger. Iban-iban ni si kuno ng hambog ni mo diha si mong Dili ganahan si Mayor, anak. Gusto ni Mayor kanang hilom lang mo trabaho. Dili kay laking dako, pero bungangiro, hambugiro. Sabot ka? Pasensya na mo, Billy Boy. Unsaon nga, ingon magyug ko ni ini. Sige, magabiya ka na. O paabot tang sa among tawag. Ay, pastilan, Dong Daniel. Gipangita ka na sa Jairo sa mga tinugyan na sa balaod. Bago pumanta kang nakalaya. Karon wanted na siya ka. Huskong ngiga gini mo ay. Yabin siya. Alagay mo kung mawa ko kalit din sa mong barong-barong ha. Kana may glakaw ko. Ay, ayaw ka balakaan na idol. Nakailan na guguni mo. Ay, yun na. Unsa man doon ay gitrabaho? Doon na kay gitrabaho? Ha? Aw, nahibaw ka na unsay buot kong ipasabot. Kung naamang gani, ang pala na diha be. Kay marag, ay, laay kayo ning kinabuhi ko din hida. Makakaon lang siyang nailabang. Kabla kaya. Usampit ako ninyo. Nagabot sa panahon nga makinahanglan ko ninyo. Ay, okay. Lauman ko na, idol. Okay na na. Gusto na kong aksyon. Pretty boy? Balay. Wapasas kanot? Wa pa man. Balay. Sugdan ko ng dinagko kong buluhaton. Pretty boy? Ug di ba o kada kuno sa akong gikinahanglan? Pretty boy. Dugay na ko nagpaabot nga musulti ka na ko, anak. Why problema? Doon natin daghang kargada. Sa may gusto mo? Ganang tagas? Nakabay prutas. Pila ka granada imong gusto? Kung gusto ka, doon natin daghang mga dinamita. Mahimong paulbohon tanang tibuok bay anang imong kontra. Saman, sulti lang. Naidaghan, pretty boy. Pakita ko sa inyo mga kargada. Mahimo ba, Baloy? Ikaw pa? Dugay na kayo ng mga kargada na mo, bay. Ang butog wa baka na mga tayo ikaron. Dali, bay. Sunod na ako. Dali, bay. Dali. Sunod nga, sunod. Tepa, kadit lang. Pasudlan ko ng muli ang si Armana.
Na dire ang sikreto, bay. Gitoyo gini namo para dili masakpan. Baw ka na. Init kay sa mga pulis ang akong grupo. Pagka-prison ako, akong gibutang tanan na mo mga kargada din eh. So wa pa, mga bungkag ang akong pundok. Dali, bay, dali. Kay, atong isirang putahan. Na, sibog kamay. Dili akong iirog ning luyo sa may baul. Gay, kamay niya. Kung sa gulabi, sa din na kasikritong agyanan. Bay. Lutsa na paingon sa ubos. Sander Brown. Tuwa dito gibutak ang tanan na mo mga kargada. Gamito na namo kung doon namin dagkong operasyon sama sa tulis sa bangko. Pero sa saunar, bay ha? Saunar na. Karonwa na. Dahil yapon. Gini. Nada na. Okay. Dali, bay. Dali. Soong lang ha. Bantay ha, kay. Bantay nga, di ka mapakong. Dali, hinay. Dali, bay. Dali. Not, unsaon man nato ani. Isikreto na lang ka na to lubong si Padre Miguel na. Ayaw nang. Diligid magmalinawon ang kalag ni Padre Miguel kung mo ni atong buhaton. Kwan, kanang maugyod na ng rosaryo, maugyod. Ulagi, maulagi. Unya, ipadayon ka na to lubong ugma. Ha? Nga kuyaw naman kayo ang sitwasyon, Not. Bahala na nang. Kung nahadlo ka, kami na lang. Kami na lang ang muhatod sa lubong ni Padre Miguel. Bahala ko ilaing mo kuyog. Maugyod, bahala na lang eh. Pero mangutan na usa ko ni Bay Daniel. Ako sa sinasultihan sa nitabo karon. Noy Kanot, pwede ba kumukuyog ni mo, Noy? Gusto ko makikita kang Daniel. Palihog ni Kanot. Oy, ayog binuang diya day Sara. Bihaan ko ni mo din, hiday. Uy, unya ako na lang usa. Kadali naman kaayo nang. Makiksulti lang ko ni Daniel. Kung mauna, mo kuyog na lang sad ko, oy. Makikita sad ko kang Daniel. Og mukuyog ka ng rosaryo, kinsa may mahibilin din sa haya ni Padre Miguel, be. Ibilin ko lang siya din sa atong mga kauban. Mga suod man gud na sad sila ni Padre Miguel god. Daghan man ang mo voluntaryo sa pagtabang sa haya ni Padre Miguel. Sila lang una ang akong pabantayon. Unsay balita, Billy? Nagalibwa kong panaga ng mga tao nga namilar sa haya ni Padre Miguel. Tiyaw mo ilang gipaarakan ng simbahan? Uy! Pagkabuang god. Kinsa may nagpaarak? Atong mga tao? Sila si Jigger, kung gisugo, Mayor. Uban sa mga bag-o na itong mga tao nga wa pa mailhi kayo. Pag-amping yun mo, Billy. Siguro alang yun ninyo nga dili masabit ang akong pangan sa mga panghitabo. Kay naibaw ka na. Init na kay akong pangan. Tanang mga tao din, may kalagot na nako. Bosa, ang pingiin tao ninyo ang balaanon ko ngan. Kadiyot baya, pasigaon na nako ang sugaha, kadiyot ha. Kadak ko gudag lugar din sa underground, bali. Bay, kompleto ni din Nay ref, nay kusina. Basta init ang grupo sa mga parak, anhimi din magpalamig. Mupundo mi din og tagpila ka buwan. Pero katong higayon nga nadakpan ko og ang ako mga kauban, ay dito mi antos gawas. Wa mi kabantay. May traidor sa mong grupo. Mo ba? Pero kini akong grupo karon bay, mga kuyaw ni. Pulos ni mga way kulba. Mga sakop ning uban sa bahala na gang. Pero kini among grupo ron, dinamihan ng toles. Hold up. Wala mi anak. Kay baloy mi sa among mabiktima nga ang uban pulos sa taon mga pobre. So, unsa man yung target karon? Kidnap for ransom. Mga milyonaryo o mga abusadong mga tao ang among kidnapon bay. Kanya, ang among makita, bahinon. Pero maglain mig para sa mga taong pobre sama na to. Amo agad silang tagaan bay. Mo ba? Nga naman bay, saman. Interesado ka? Gusto kang magpamiyembro sa akong grupo? Sulti lang. Kay ikaw mo'y akong himuong leader. Unsa man bay? Welcome kay ka bay. Basta masugot ka. Ako na yung i-turn over nimo ang pwesto sa akong pagka-leader sa grupo.
ug magmiyembro na lang ko. Suman bay, ha? Balay. Napakita kong problema nga akong natubangon. Dako pa kayo akong gibuhaton. Busa dili na akong makasanong na imo, bahay na. Oh, okay. May problema na. Sulti lang niya kung unsa gani. Pero magkinahanglan ka sa akong grupo, tingnan ko. Andam og tagana ang akong grupo sa pagtabang nimo bay Daniel. Salamat, Balay. Sama ni Balay. Kini bay, mao na ni akong gingon nimo. Tanawa lang ha. Nawa. Oh, kadaghan sa mga armas. Mga nagkalinlaing mga armas. Gusto kag into, Dre? Niya? Kadaghanan ini. Mga pulos, mga AK-47. Waday kay mga mugbo. Baw na, ana. May mo bagudagwa. Dili kay kinilang so sa kakaban. Ni apay laing kaban. Kuliw ta, akong kuhaon. Okay na, Kanot. Misugot na ang akong amiga. Sila na lang unay bahala din sa amtang wata. Tana Kanot, adto na to si Daniela. Gusto kong makikita niya. Oh, sige, kadit, mag-ilisaw ka dito, ha? Magkakita na kiming Daniela. Oh. Ni ara mga mugbo ng imong gipangita bay. Pili lang din ko sa imo. Kamang sinaw pa ni Balay. Maigdi mo pagkatipig. Oo. Pinutos ko nag-plastic god. Kinalang duha ka 45 Balay. Ining gold ang puan. Mahigag kayo kang upili bay da. Daghan kayo nag-interes ng armasa pero wa ko ginay gipagamit ay. Pero ikaw, may problema. Ihatag ko na nimo. Salamat, Balay. Og, napo ko lang ihatag nimo bay. Kini oh. Sama ni. Ang silencer. Sakto gyud kayo ka, Balay. Gamit ko kay ni. Ang mga bala ni. Wai problema sa bala. Pagkuha lang diya. Kana mga kinarton nga naa sa usa ka kaban, pulos bala ang soda na. Pagkuha lang diya, kutob sa imong mo. Salamat ani, bay Balay. Okay, tanan mo. Tanan lang, Rosario. Sige, on na lang mo. Kay manangit sa akong kirya. Akong ingnon nga manglakaw na ta. Sige, on na lang mo, sakyanan ka. Oh, ay pagdugay ha. Tana, isa na. Tiger, tarawa ko kinsa nang nanggawas ko binto. Uy, ang mga sinaligan ka na ni Padre Miguel. Muragado na sila ilakaw. Asa ka na sila eh. Basig dunay tumong ang ilang lakaw. Huwag ka na mao si Daniel. Nya, sinulan mo? Unsa pa? Naibaw ko ang usa anak nila. Naibaw kung asa karon si Daniel. Tara, ilan ka sa siya? Oo, unsa pa may gipaabot mo? Sige, labi ka na. Sundan ko sila. Pagdali! Ibuurap na to si Billy Tigil. Uniyan na. Siguro ang taon na ni. Pinahalang masakpa na to kung asa magtago ka ng manimal nga Daniel. Not, layo di ay nang kitagoan ni Daniel, Not. Layo po, oy. Pero luwas siya dito lugar, ha? Pero sultihan ta mo, no? Kanang iyang pagtago, wa man na magpasabot nga nahadlok na siya. Nangandam pa lang na. Awaro, no? Kaya mong pilakad daw. Busolbo ng pangalan ni Daniel alias Pretty Boy. Magpansiwag ng pangalan sa mga radyo sa mga telebisyon. Kanang mga tao nga, midawag-dawag ni Daniel. Puro niya hatang itlog na matuhana, awa niya. Madanot ay. Layo pa tanay Kanot? Layo pa taday. Excited siya na niya. Ay, makita lagi mo rin. Wala lagi, Daniel, relax lang god. Salamat ani, bay Balay. Salamat ko taon. Ang sabi akay. Magsugod akong paningil, Balay. Bay, isultihan ko ni mo sa imong problema. Dili basta-basta nang imong gikabangga. Mayor ko na. Daghan ng mga bataan. Upulos po na mangilaw yung mga tao. Wa sa mga kulba. Usa kung gusto ka, niya akong grupo. Andam kanunay sa pagtabang nimo. Usa mo lang katawag. Bisa ka pa. Doon ka gidayon na mo.
Bisag naa pagkasusod sa mansyon ng mayura. Sudlon ka na mo dito, aron, rescuehon. Salamat, Bay Baloy. Mutawag rin niya ko mo. Oh, sige bay, magpaabot ko. Tana, manggawa sa tangan eh. Oy, Not. Not, unsagod ni Not. Di aman lagi tahunong sa menteryo, Not. Noy, kanot. Ayaw ganing pagbinuang diha, Noy. Unsay patay mo ipasabotan ni Noy. Ngano ni ato sa menteryo? Kalma lang, gud mo, sabihan mo, ay. Nahibaw ko kung sa'yo nasa inyong oron. Ito mong patay na si Daniel. Simba ko ka diha, Noy, uy. Ayaw ganing pagbinuang diha, Noy. Niya siya din magtago. Nasya dangob sa usan niya kasuot ni Higala. Dali mga naon na tanan. Manood ta das minteriyo, dali mo. Jigir, nalis sila niya unong minteriyo. Wow. Basig na diha magtago si Daniel. Ya, man. Ug makita na to, sumabira na to. Kalma lang. Kahat ba ninyo? Kadiyot, si Mayor. Kining. Hello, Mayor. Jigir! Hain ka karon. Niya sa usa ka menteryo sa Pikas Lungsod, Mayor. O ganong naabot ka mo diha? Nasundan na mo ang mga sakop ni Padre Miguel, Mayor. Katong tiguan o katong batanong babae. Unya? Amo silang isundan, Mayor. Tuod kay nagtuo ko na makikita sila ni atong kinganlan o Daniel. Di ay ba? Sige. Tawagin ako dili karon sa update, ha? Gusto kong mahibaw kung makuha na ba ninyo ka ng ginganlan og Daniel. Sige. Bye. Si Jigger, Mayor? Oo. Nasundan ko nila kadtong mga sinaligan ni Padre Miguel. Kadtong tiguang babae o kadtong batanon nga babae. Uban sa driver ni Padre Miguel. Naibaw na ko kung asa nga menteryo, Mayor. Nasundan na namo ka ng tawhana makausa. Pero kalit lang nawa dito sa menteryo. Kinsa inyong gisundan? Kadtong driver ni Padre Miguel. Nasundan na mo siya dito sa menteryo. Ug amo yung gisundan dito sa sud. Pero kalit lang nawag tangang kanahan. Nagkamatikot tingal ito na mo. Kung mao, apasan ninyo sila si Jigger dito. Pagdaog dagang mga tao. Liyukin ninyo ang menteryo. Kutob sa agyanan. Pabantay sa itong mga tao. Liyukin ka mo, Billy. Ay, dilaay na ko nga ni. Huwag ko mahibawat kung anong nahiapot ko nga ni. Huwag unsay akong tuyo din hi. May mga tao wa ko makaila kung kinsa sila. Ay, ubiya ka ako nga ni. Kinahaglang matubag kining daghang mga pangutana na niya sa akong una-una. Huwag yung kumasayot kung nga ano ini. Kanot, oy. Klaro gani diha, Not. Pag-unsa man tangan ni sementeryo, oy. Siguro ka, Noy, kanot? Nga ni adin ni si Daniel? Pida sa ninyo, eh. Dadong ta ka mo nga ni kung wapa. Anhi gumidi ni magabot, good. Kung relax lang mo. Sunod lang mo na ako. Dali, come on. Bantay lang bitaw gid kang kanuta ka kung gibinuangan lang minimo, ha. Na, larutan tagyud ka. Ang gusto ba, Billy Boy? Balik ta sa Bidelyo. Oh, ito sa Cross Jigger. Kung may gusto ni Mayor, nagpaso na to sila para maalirungan na to ang maong menteryo. O di na yun, maka-ipsot pa si Daniel. Pilatag sa kanan. Tulog ka sa kinalang nagsunod to, Billy Boy. Tulog. Ha! Siya, ro maka-ipsot kagihapon mo, Daniel. O ka na mga batos si Padre Miguel, malas lang sana sila. Kaya mapadan ka na sila. Sayang kay itong usa, Billy Boy. Kitong gwapa ba? Hoy! Huwag mo hilabot ang tong gwapa, ha? Ay. Klarohon ta lang ni. Ako lang to. Bantakin mo na ko. Huwag mo hilabot ato. Oh, asas Madam Lourdes. Uy, tuda. Asam ka, madam?
Kadiyot bay, mangutan ako sa ako mga tao. Milakaw kas Madam Lourdes. Pero imposible. Kung mulakaw siya, wa sa may baho kung asa siya padung. Bay, huwag may nakakita sa ako mga tao kung asa si madam. Wa din mo pabanday sa mga tao. Pinahak na mga tawahan na. Kumpiyansa kayo, abi kay. Huwag masumayong punumduman. Ay, sige lang bay. Ipapangitan ako siya sa ako mga tao. Ay, niyara to nga niya. Wa ba ito magkapalayo? Asa man si Daniel, not? Niya siya nga na. Sa? Nasa nga na ba? Sure, oy. Kanang gamayng barong-barong kanot. Naa si Daniel diha mag-istar? Lagis pa. Uy, sus, sige pangutan. Sige balik. Ay, sige pangutan na pag-uwat. Gumugo. Hala, uy, masuko. Nagpangutan-on. Ay, Mayo! Mayo, naitaw? O cider yun ninyo. Taga-DSWD mo. Ganun din, taga DPS. Nang, kumusta nang? Ay! Ay! Ikaw man tong maniningil sa utang sa Pilipinas, no? Grabe naman siya na eh. Hindi ko palabot, ano. Kalingaw. Hala, no? Ni aman lagi ka kanot. Ay! Dali na yun mo nga rin. Sud mo dali. Sud ko no mo dali. Masud ta diha, no? Dili lang katas kawas. Ay, ayaw eh. Ibaw ba mo sitwasyon ni Bay Daniel? Ano alta sa sod? Eh, mo? Sud mo dali. Nanood na sila ninanggang mayang barong-barong. Kung mao, naadiha sa suhod si Daniel. Karon, dili ka na makaipsot nako, Daniel. Sa katapusan natong enkwentro, wa may natumba nato. Karon, paniguroon ko nga ikaw ang akong matumba nining higayuna. Tumpahon tanakan nining higayuna, Daniel. Sa makauna lang niya nato karon, Daniel. Tulas pikas ang duwag sakinan? Tara, Bliboy. Ato sa pikas sa gianan bagatang. Kita ra sa tubagan. Ngayo. Shit! Break! Siya ka na. Nasakpan ra yun nato siya. Oy, Bliboy. Di ba si Madam na? Asawan ba yun? Siya ka na. Usapin itong baton, Bliboy. Tawagan na nato sa iyo. Sundin niyo dog asa siya paingon. Unya, Bliboy. Saman, ilang na tamlawas na sementeryo. Sundin lang muna lagi siya. Bukbukon ka ron. Ha? Manawag pa ko kang Mayor, Mateo. Oh, si Billy. Hello, Billy. Mayor, na ako'y maayong balita. Unsa ka na, Billy? Nakita na mo karon si Madam Lourdes, ang imong asawa, Mayor. Unsa? Yes, Mayor. Amo siya karong isundan. Naglakaw siya, Mayor. Ug murag, nagsigig panglingi. Mao ba? Si gusto ni mong buhato na mo karon, Mayor. Amo na lang ning tumbahon. Ayaw, Billy. Kuhaan ninyo siya. Ad dito sa atong hideout. Adto ko magpaabot ninyo karon. Nakasabot mo. Og timan Billy. Ayaw gid mo pagmugna og kagubot. Basig may mga tao sa palibot og makaila ninyo. Timan nagtuo na ang mga tao nga patay na si Lourdes. Busa, sikretuhan ninyo pagkuha si Lourdes. Matuman, Mayor. Sige, Mayor. Bye. Cuman, Billy Boy. Abante pa sunahan. Labyan lang na nato, madam. Sa dala to, Billy Boy. Eyo din na ay daga mga tao. Sa unahan, ato siya paingon. Unahan ta siya. Ug atong at nga dito sa unahan. Sige. Tugi. Labias, madam. Kaway tamo si Peta. Si Madam Billy Boy. Oo. Siya gyud kana. Wa siya magkailan nato.
Sa ato pa, naa pa siya sa kalimot. Wa pa siya'y nahinumduman. Warden hiyang iniyong gipangita. Iya utang buod. Tugaan nilang intawon mis tinuod. Asa man di si Daniel? Dili ko kinaiyang mangutan na sa mga personal niyang lakaw. Sabot? Sa pasensya na. Kanot? At nga. Peh! Abay, Ikaw ha? igo sa gulo palihay. Ya, kanang unsa ka kung huwato lang namos Daniel. Ay, maguwat mo. Bida. War ba ko'y kapasnacks ninyo da? Dili na kinahanglan nga dalitan pa minimo og snacks iya. Huwaton lang namo. Kamo. Ari lang ko maghuwat sa gawas. Oy, maghuot na din sa sunod. Ay, tuupugngan. May pa! Ato lang una mos gawas. Sige, ato mo sa atman. Mundo kami lang diri sa tungki. Ang sakyanan i-ready. Inigabot niya diri sa atong tungod. Alsahada yun. Kung ang usa mo, sapong siya baba arong dili makasyagit. Saman, sige tanganda mo. Duol na siya. Basta ni kinabuhi sa madam na. Kinabuhi lang gihapon. Duol na lang siya. Okay, yan na siya. Siniyasan ako sila. Baligip! Lugit! Sukma ba yung kuto-kuto? Araw mo payapan, supan! Kinsay! Ikaw! Daniel! Kumusta? Sige lang inyo. Nurot o katumbang ako magkatao. Gusto kang isunod ka. Ako na magkikagatraso na ako. Mudagan ko! Bitawan siya. Tagaan pati kabing higayon, Billy. Sa sunod na kong abot, siguro kong tanaka. Sige, Lourdes. Animal ka, Lourdes. Naghatag ka gihapon og labad sa kung o. Pero karon, ako'y maniguro sa pagpatay ni mong buanga ka. Pangunayan tagid ka. Kadugay ba nilang Billy? Ang buang ay, siya na tingali karon. Hapit na malang ibangga sa kanahan ng sakyanan. Sugaton ko sila. Asa na siya, Billy? Kadimungkog. Ngayon lang kinugog ka. O gano'ng ikaw lang usa. Asa nga itong mga tao, ha? Asa si Lourdes? Mayor. Asa nga itong mga tao, Litse? Patay na ang uban, Mayor. Ursa! Igo na, madam. Luwas ka na. Igo na, ilang pagilak. Ibalik ko siya dito sa Baloy para matiman siya. Madam! Nguli na lang tingali ta ng rosaryo, ah? May pa. Murag yung kapoy na ko. Una lang manang. Ani lang una ko. Pabuton ko si Daniel. Ha? Saba ka diya, day. Delikado din ni day. Mingaw. Nintiryogod ni. Ngam re ng rosaryo, hadlo kang mamangon ng mga patay din, he? Badihat na, tay. May mga lalaki. Kinsam ka ni. Alakanot. May mga tao. Pulos man na mga lalaki, no? Nakakita lagi kunang. Ay lang yung mugsaba. Kung mangutan na ganila may tungod di Daniel. Ayaw yung mugsulti. May mo ba mangutan? Napasinsya ka na, boss. Di may taga din, he. May giduaw lamingan, he. Kinsa ba giduaw ninyo? Ha? Kinsa'y giduaw ninyo?
Si Daniel. Daniel? Oo, may kailangan Daniel. Ang patay mo yung among gidluaw rin Seryo may nga, dili man Daniel. Baka ako na. Ay! Ay, Ginoo ko! Asa si Daniel, ha? Asa si Daniel? Unsa, Billy? Mauna, Mayor. Huwag ikabantay nga. Dahil siya. O, nakalitan may tanan. Gipamusil niya ang tanan kong kuyog. O ako, iyan na sa tapusilon. May gani kay kalit ang misyagit si Madam Lourdes. O nabali ang iyang atensyon. Motor ka lugar ko sa pagdagan. Pero gipusil gyapon ko. O naikukuslubot. Si Daniel ang mihimo ninyo ini. Nalupig mo ni Daniel. Nga usa lang siya, ha? Kalit siya! Pwah! Bay, murag na nakamat mo na siya, bay. May kinakapahuin sig Mayo. Ang dami lang sa nagpagkaon balay. Ilabig siguro. Gigutom na ni siya. Mga ini sig kaon. Bay. Mateo. Militog siya sa pangalan ni Mayor Mateo. Mateo. Mipiyang mo balik yung mga mata. Pero nga naman to, nagkalitok siya sa pangalan ni Mateo. Walang na kumasayap sa kong panungog. Bay, andam na lamisa. Nakasukad ako. Takubel sa tubalay. Natug siya balik. Ha? Aw, natug balik? Oo. Pasagdan talang mo na siya. Pabuton talanggit nga mo mata siya. Ang Mayor. Mabawa niyo si Billy. Ito na, Mayor. Kata si Mayor. Kumusta na, Billy? Okay naman, Mayor. Di naman kayo sakit akong lubot. Pundokan nga itong mga tao. May sabutan ta. Asa si Jigger? Wa pa man mo pakita dire, Mayor. Taugan ninyo, paniya. May mitingan ta. Nanyo magyuday ka Rosario. Ilubong na noon na sa Padre Miguel. Ug mga karon pa masigin na kang hilak. Lain manggod ang akong gilakan, good. Sama? Hindi man si Padre Miguel, good. Okay naman si Aitita. Day Sara. Ha? Ano ko tawag si Sara man? Ay, palabi, oy. Kung siya may tabo ni mo, may pepe. Tubig. Oy, imna ni tubig sa'yo, imna na yun. Empat. Sige, inom pa. Inom sa tumaso. Sige pa, inom pa. Tubig. Tubig. Sige. Hasta na. Hasta na, ay! Sasad mo magpainom tubig. Basi kaihion ko. Hasta na yung tao. Hasta na. Relax siya. Huwag na sulti o mandala. Relax siya. Ay, unsa di kadot? Di kidnap si Sara? Mo lagi na. Kidnap yay. Kahakay ng matawhan na. Iapil mo mga way labot. Minibihing, oy. Kinalang mag-rally tong ma. Bitaw. Inigatod ko sa lubong ni Padre Miguel. Magdatog mga placards. Usa na naghimo ni. Usa na. Gusto na lagi mo na. Watay mahal mo. Magsabot ako sa bato na itong uma. Magsabot ta kung sa itong bato ng uma. Sabot. May kirigmata ka na. Ikaw. Nga nang kitutukan ko ni mo. May ninunduman ka na ba? Nganong ni ako nga ni. Unsa gipuhat ni ako. Tangkin sa kining bahay. Kalma lang. Nahinumdum ka na ba sa mga nangagi? Nahinumdum ka na ba sa nitabo mo? Ha? Salvajes! Demonyo! Bay. Hinahinay nagpumabalik ang mga nangagi. Kansay nagluwas na ako.
Nahinomdom ka na ba sa hitabo nimo? Buot ko niyang patsyon. Kinsang mo patay nimo? Ang salbahis kong bana. Si Mateo. Nakaila ka sa akong bana? Waywa makaila si mong bana, madam. Ay kahadlok. Dili ko sama sa mong bana nga usap mo. Daghan kong mga pangutana nimo. O kinahanglang nga imo yung kini matupag. Apanay bawag ko. Igutom ka na. Kauno na, anyan na magsulti. Asa na si Jigger, Billy? Wa pa, Mayor. Pahibaw ako kung maabot na. Ayaw siyang panugaya. Dili ko gusto magpaabot og dugay. Yes, Mayor. Nagkadaghan ang atong problema. Ugwa pa ko nakitang sulbad nga inyong nahimo. Leche! Padaliya si Jigger! Leche! Bay, yun ba siyang nagkaon? Marag na timi-timi. Wala siya makadawat sa nitabo niya. Nagsigi pag-andari ang utok. Nagunaw na sa mga nangaki. Nag-recall. Mas may noon. Murag naan niya ang tubag sa mga pangutana. Ano yan, saman? Muapil ko sa inyo palagsulti o kamo lang? Gusto kong kami lang muna, Baloy. Okay. Wala problema. Pabandayan ako sa akong mga tao para away makasod o di mo matugaw nga ang inyong panagsulti. Salamat, Baloy. Mayor, yan na Jigger. Mayor. Nganong karon ka lang? Moingon kini ko mag-meeting! Tungaday mo! Ayaw ko papabutag dugay kung tawgon pa mo! Sorry, Mayor. Nganong karon ka lang? Unsa may nadugayan nimo? May regalo ko nimo, Mayor. Usa sa mga alas unya nato sa umaabot. Unsay buot mong ipasabot? Usa sa mga mahal ni Daniel. Ania nato. Niya sa akong mga kamot. Siya ang bugtong tang paagi nga mulugwa na si Daniel sa iyang gitaguan. Kinsa? Kinsa ka lang buot mong ipasabot? Kadiyot lang, Mayor. Akong kuhaon. Gustong magpapapil ang kanahang dako da. Dili gani ko makauyon lang imong giingon nga nindot nga regalo. Pusilon tagyo kang buanga ka. Dia na, Mayor. Uy! Ang kanto ba dayan yung nagtrabaho sa kumpinto? Ibok na ba kay ko anak, Mayor? Kanahan ka, Jigger. Imo man taon ng gilisod-lisod. Tangtangi siya siyang baat sa baba. Kay maglisod na ginawa. Tangtangi. Oo, Mayor. Dia. Misiga man ang mata ni mo nga mitanaw nako, iha. Sige lang. Sugod karon. Wa na'y makahilabot nimo. Di ba, Jigger? Oo, Mayor. Kasayang nimo. Kung dinhi ka pamitrabaho nako, dili ka unta maingon ana. Ngayo? Uy, pastilan. Katiguang na ba nimong tanaw na nimong gisulob, uy? Ay, humuta ni mo, uy! Ayaw ipadol ay mong naong sa akong naong. Kiludon ko! Kiludan mo ang akong naong! Karon, nahinomdom ka lagi tingali sa tanan nga nangagi. Ug mahimo na akong kasultihas tinuod nga hitabo. Nakitaan ka sa kong mga suod. Nanapil ka katagak sa imong auto nga gisakyan. Nahaw kinis pangpang. Ug salamat nga nabuhi ka pa. Gidali ka nilag tabang. Gida sa ospital. Ug hangtod nga naluwas ka. Karon, mahimo ba akong kasultihan kung unsang hitabo nga nahugman sa pangpang ang imong gisakyang auto?
Oh, sultihan ni ka. Sa tanan, lakip na ang kasalpahe sa akong bana. Huwag ko magdahom. Nga makaako siya sa pagbuhat, ano na rin ako nga iyang asawa. Alam ko maminaw ko nung sagyo ka ng imong pana. Isulti na. Kanian to, sa buhi pa ang akong amahan. Usa lang ka bodyguard ka na si Mateo. Usa siya sa sinaligan sa akong amahan. Sa tandang mga ipatrabaho sa akong amahan, kung bahin na sa iyang katbang. Kana si Mateo mao isang hunan. Tungkol kay may usa ka butang nga wa mahibaw ni Daddy bahin na mo ni Mateo. Wa siya mahibaw nga may relasyon na kami. Daghanag mga nakaaway ang akong amahan tungod sa politika. Ug unya, sa kaadlaw ni ana, naginangat na ang eleksyon. Maunalay akong naibawaan nga patay na si Daddy. Gipusil ko na siya sa mga tao nga iyang kaaway sa politika. Mao ba? Pero maunalay akong nahibawaan nga ang nipatay sa akong amahan. Siya rati ay si Mateo. Unsa? Unya sa may mong gimo? Wa ko'y nahimo. Patay na ang akong amahan. Wa ka lang bati akong kalagot. Wa ka bati kasilag sa tao nga may patay sa mga amahan. Maunay nakaapan ako. Kaysa buhi pa si Daddy, dako na ko nahiupos niya. Tungod sa iyang gipuhat ng pagpiha kang mami. Mautingali hinungdan nga. Wa ko kaayo bati ang pagkamatay sa akong amahan. Apan ang mahay ko. Masilag man ko ni Mateo, pero uway na. Nakuha na niya ang iyang gusto, ang pwesto sa akong amahan. Buot mo bang ipasabot? Nga nakikrelasyon si Mateo diha nimo tungod kay may plano di siya nga mo'y mapuli sa mga amahan mo ba? Mao ka na'y akong pagtuo. Kung nagibaliwa lang nimo ang kamatayon sa mga amahan? Sa ako nang ikaingon may kalagot ko sa akong amahan. Nidagan si Mateo pagkamayor din eh. O kay tao lagi siya sa akong amahan. O siya mao'y akong gipuli-hulip sa kandidatura ni Daddy. Nidaog siya. Unsa pa yung mga daot ng binuhatan ni Mateo? Kana ang gusto kong may bawan. Sa mga patay na nahitabo sa atong dapit, pulos binuhatan ni Mateo. Lakip na ba ang pagkamatay ni Padre Miguel? Kana ang wa ko mahibawi. Pero dako akong pagtuo. Nga siya, tungod kay may kalagot siya kang Padre Miguel, iyara mga tao ang iyang kipalihok. Buot mo bang ipasabot? Sila si Billy. Posible. Kanot, si Daniel, mupakita baka siya nga ni. Nang, kuan ka mo lang unay bahala sa paghato ni Padre Miguel, ha? Ako na pagkikita sa Daniel. Nalang may baho siya na itabo ko siya, Sige, Kanot. Kami ni bahala sa lubong ni Padre Miguel. Malagsama may kunahon sa Madam Lourdes. Pero kinahanglan nga ako ni Matino. Kung kinsagid ang responsable sa kamatayon ni Padre Miguel. Oh, ang akong cellphone. Oh, siya din siya. Siya kaning nag-text. Siguro kaya nga mo na ito, Daniel? Ay mo anhil lagi to. Wata lang to. Kahit nga naman di ito na problema. Oo, lagi. Gusto lang, dako kini problema, ha? Siguro ko nga maulbog yung kaspa ni Bay Daniel. Uy, unsa? Mulakaw ka, bay? O, bali. Kamu lang ko na bahala kang Madam Lourdes. Ayaw niyo sa pasagdi. Naulian na siya sa mayong panumduman. Ah, may noon. O, niyan siya man nagkasulti na mo? Oo. Pero doon na po kayo mga pangutanan niya nga wa pa na kumasulti. Unya na lang. May tunon ako. Importante kayo. Dili ka magkinahanglan og backup, bay? Ayaw na. Ako na bahala sa kong kaugalingan. Lagnian na siya, Kanot. Siya na nang nagpaingon nga ni. Ha? Siya nga? Lagdi. Parang na si Bay Daniel na, ya? Siguro ka? Di mo to, pre. Nasada Dito. na.
Ayog to oron. Oh, lagay. Di ba, basig hanap na yung kain ng pananaw ba? Imong pananaw. Di mo tao nas Daniel, ay. Murag tagal din yung nas minteryo. Murag ang iya man tingali ng, ayun yung tingali ng kwan, kanang sipulturiro. Gege, di kam to. Oh. Di kam to. Oh. Hapna! Wakay ko. Kalihay ko. Mayuham lihay. Kalihay. Hoy, kanot. Oh. Kanot. Kanit Kanot na hinaan. Hoy, Unsa man? bisa gingon na kung idadyo. Oh. Klaro pa kayo na kung ulmigas nga magkamangdo. Yan matsabot. Oh, di na sa Umigas yung nagkamang kaklaro pa ka? Di na sa gamto. Oh. Up. Alili, haywa, pawa. Na da. Pawa. Kita ka ng punuan sa kamunggas at bang? Ha? Kita ba ka? Kanang punuan. Oh. Kamunggay. Oh. Nahulmigas ay na. Yep. Naglumba pang mga tandaan. Kuya, Ay, ingnan tika. Ay. Oy, bay. Daniel, ikaw ginayon na ako sa'yo. Ikaw ginayon. Klaro ginayon. Kling, kuhaan ba? Ay, sabay ka rin. Pagkaksa ko, bay. Pagkaksa ko, bay. Oh, kanot. Bay, salamat kita nga nakita na kita. Salamat kayo, bay Daniel. Dali, alta na rin sa sulo. Basig doon ay nagsulo ni mo. Dali, kanot. Ay, lakaw sunod niya. Ako rin mo bantay ninyo diri. Lakaw na. Gano, unsa na siya nito po? May problema ba kanot? Bay Daniel, ayaw lagi tao pekuratan ni bay ha? Kaya nga lagi, unsa man nito po? Gidaan nila si Sarah. Dito masalas ko binto, bay. Ang butog kisa itong mga tawana, mami magkailan nila ito. Murag karoon pa may nakakita itong mga tawana. Di sila mga taos, Mayor. Ambot lang sa kabay. Karoon pa lagi kong makakita itong mga tawana. Nangita sila ni mo. Okay, wa man sila nakita ni mo, wa man ka dito. Gidaan nila si Sarah. Ug matod pa nila, magkita ko mo dito sa minteryo sa San Jose. Kung di ka mo patimaw ko dito, ayaw lang yung kuno pagdahong nga mabuhi pa si Sarah. Nakita na baka taon sila si Kanot ug Daniel, ha? Nahibaw na baka si Daniel sa nahitabo kang Sarah? Rio! Ready na ba daw? May daan na sila mga placards. Tapos sa man na ito, akwan, naog ang hayat ni Padre Miguel. Karon, inaog na nato ang lungon ni Padre Miguel. Tabang ilang taon ko ninyo, ha? Dili ko ni kaya nga ako ra. Palihog tabang ilang taon ko ninyo. Unsa man bay, muadto ka nga to? Gusto gina sila kupat. Bis ihatag ko lang ipangita. Bay Daniel. Inas ng rosaryo. Iyag siya pabalaka. Ako na bahala ka Sarah. Bay, ikuham ko na yung cellphone. Kinsa may mong tawagan, bay? Kinsa mo kayang tawagan nga magseryoso naman kayo sa nahong? Baloy, ang damay mong mga tao. Paradaas lang mga tagas. May sulmutan. Naara siya. Naghigda. Wow! Kaputik pitiis papayana. Nyika, no? Ako'y naghago. Unya, lain ang muuna. Kinanglang una ko. Ako gyo'y makauna ini. Sa dili pa si Mayor Mateo. Ay, nanginit na ko. Kaputik yung dugan papayana. Unsa na kang dili dugan, no? Ay na, nagkatuhog siya. Dili mahimong palabyon ko ning higayon na. Higayon ko na kini. Magatilaw na gyud sagbay luwag. Amuhinay kog suod. Ug akong isira og hinay ang pultahan aron way makapalta sa akong pagkabuhaton. Hinay lang, Jikir. Hinay lang. Hinay kog sira ang pultahan. Unsay buhaton mo, Jigger? Oy, Mayor. Mayor. Murag doon na kay dili maayong buhaton da. Unhan ko nimo? Ako lang kitanaog. Nagmata pa ba siya, Mayor? Pida! Ayaw kong unhido.
Unya nakahuman ako, ha? Nakabati ka? Bas, gawas to, Jigger. Ayaw pag una-una diha. Ako una. Inampak. Naabtan niyo ko. Ikaw ba? Ayaw pa ko na una, God. Pabuta nga mawin mo una, Mayor. Ato ko ng boss, God. Mag-una-una sa noon ka. Pero, lami na kayo, Billy Boy. Lami na kayo. Ayaw ka bala ka. Makatilaw ka rin lagi ang bayana. Human ni Mayor. Ako na. Say ako na. Ako na ba? Unahan ko ni mo? Musingit mo, Deka. Uy. Hanggaw. Uy. Tingnan nalimot ka. Tao ka lang na mo ni Mayor. Sa paabot kun mahuman nami. Ay, kiahak ko yung aniwi. Wah! Daniel, mau nang bayis, Mayor. Oh. Daga na nagbantay skit. Si plano mo? Dasbag gantang mong gate. Ug kutob sa muali. Tirahin ninyo. Hutduntang nasa soda. Nagsiguro kong nasa soda na akong ipagita. Why, problema. Dede. Besyo. Mauna niya itong ipabot. Okay, bye. Let's rock and roll. Wapa manawag si Billy? Ay, wapa man. Basig, magdugay pa ito sa mayor eh. Sige, bantayan yung bayong gate ha. Basig mabot sila sa mayor. Abi na yun. Abi na yung gate. Siyempre, mura kusog kayo, pinaga, no? Patay! Patay mo! Mura kong bagay sa sigit! Patay! Tira! Tirahin ko! Kami na ipalas mga gwardiya, Pay Daniel! Sige, isulod ko ang bayon sa iyong panimay. Sige, tirahin ninyo! Nauna itong pangita! Gubat! Tira! Nakatuog siyag balik. Uwa sa kibaw. Ngani ako sud sa iyang naimutangan. Wow! Kalami to rin yung babayana. Wow! Nawalis og gamay ang iyang sayal. Kini, mauni akong gipangita. Sakbay luwag. Kamis ni mo, Inday. Umot na ba eh? Kaya magsaba. Pagsugit mo! Malipay lagi ka! Sulit ko ang mga kwarto. Pangitaan ko ang sabahis kayo. Sulit ko sa kwarto. May tawag ng mga kwarto. Sa lang kwarto, sunod ko ang laing lawak ng bayan. Survive ka! Hayop! Ay, hastilan, bayani mo. Para mo tilaw na ganita. Abi mo, dugay na kay kuwa makatilaw batanon. Survive ka! Hayop ka! Ikaw ha? Imo gyud kong gilisod-lisod. Padili-dili ka pa, unya. Nahilom ka na. Bida. Huway sa kuha. Diha ka lang. Walang surprise, Mayor. Asa ka nilagida si Sarah. Wadri, Mayor. Basta nakasibat. Asa ka nilagida si Sarah. May daw pagkatao, Mayor.
Wasan na mo dayon na upatay. Asa? Bus, ayaw daw rin ito pati, bus. Mami, atraso rin niya, bus. Hello, Map. Sabay ka na. Dala si Pretty Boy. Asa na bilit? Kinindua, Pretty Boy, kinindua. Asa inyo, Mayor? Wa may kay maugasas. Pusing ayaw to ako. Usara ka pangutana o usara ka tubag nga akong giknahangan. Kung di ka mutubag sa ustong tubag, masunod ka rin usa. Asa inyo, Mayor? Musultin ako. Musultin ako. Asa ang inyong Mayor? Nang, Kanot, dugayan ni mong nabalik. Uy, hain man si Daniel. wa siya mukuyog na kunang. Igora ko niyang giing na nga mubalik nga ni. May buhaton pa ko siya. Ha? Pangitaon ko na si Sarah. Ginoo ko, mayo ang tagyang maluwas din kay Sarah. Wa na. Kondisyon na sad ko. Ready na ko para sa round 2. Ayaw ka balaka. Ako ipasalig nimo. Makauli ka na sa inyo. Pero lipaya sa akong maayo, ha? Dili lagi ka na ako patyon. Mga ayaw na lagpalag, ha? Ha? Maluoy ka. Mamaulihan ako. Buhiin ako. Uli lagi ka. Ulian talaga ka. Ako'y bahala ni mo. Animal! Kinsa bala! Mag-uaklit siya! Kasamok ba ni mo, Billy? Mayor. Gisong ang iyong panimay. Ipatay ang mga tao dito. Unsa! Murag doon ay buot pusod. Ikinuo ko. Ang salbahis na nga, Mayor. Kumusta? Ikaw? Ayaw! Maluoy ka! Ayaw magdool ako! Ayaw magdool! Kalma lang. Ayaw ka, Hadlok. Dili di ka unsaon, ha? Gusto kang makaikyas. Gikan din eh. Ha? Way laing makatabang ni mo karon. Kung dili, ako lang. Unsa? Tabangan ta ka. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Libaya una ko. Pwede ba? Ha? Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Mo na gingon ni Madam Lourdes. Ngayon nagbudiga nga gihimo nilang hinaot. Posibleng nga niya nila dada si Sarah. Kinahanglan nga maluwas ko si Sarah. Sulon ko ang mabudiga. Maluoy taon ka na ako. Ikot na. Hubuon ta na niya. Ibuhian talagi ka. Ako nang isaan ni mo. Dali una to mientras wa pa sila si Mayor, ha? Dali. Ginoo ko. Napagi ko. Wow, kaputi. Mau niya ako kipangita. Wala kay Bao. Kami kitaguan kong matilya ilam sa una. Ipuspos ko din niya sa iyang. Dugay na kayo ko naglaway ni mo. Naunan na ko ni Mayor Mateo. Karon, magkapahimos na gito ni mo. Ana ba? Ayaw na lang pagpalag. Aron mahuman dayon ta. Wow! Lambi ako ni mo, oy. Dili ka mo lampos! Kini! Mao na angay ni mo. Wala siya maglihok. Magawas ko din eh. Ang ako sinina. Pagitawad ko si Sarah.
Tanda ka pa! Kutob sa mubabag ninyo, di ko ilon. Kaliwan niyo! May nakasun! Ito ba, Dennis? Wisot dong tamo! Di alam itaw ko! May tao si gawas ni kwarto. Magawas ko. Kailangan na makabiyak ko ni Dapita. Mudagan ko paingon sa gawas. Diyos ko. Nabangin taon ko. Luwas ako ining impernong Dapit. Ay, Ginoo ko. Naay mga tao nga nagligtas sa sahog. Mga patay na kani sila. Ay! Bay, iko! Daniel! Oh, ako ni Sarah. Daniel! Salamat ka niya ka! Daniel! Dagang, ipagbarok! Daniel, unsa ito po aton? Huwag ko mahadlok ninyo mga buanga mo! Di ako'y para ninyo! Dali, balik ko! Asa ka paingon, Daniel? Sunod lang, dangaris ka nan. Paspas, mintas wa pa nangabot sa ilang mga kauban. Daniel! Turas ka nan, dali, paspas na! Dali, sakay din. Oh! Daniel! May tao! Ay! Wala mo! Pagulit! Hupo lagot! Banggaan ko lang git! Buotan man in taon kaayo na si Daniel, sir. Sayop man ang ilang gipasangil ni Daniel. Kami, sir, makapamatuod yun may anak kung unsa kabuotan si Daniel. Pero ambot og nganong ila man ang gipasangil, uy. Dili tinuod nga si Daniel mo'y nagpatay sa pari, sir. Pinangga gud kaayo na niya si Padre Miguel. Dili mi makatuo nga makabuhat niya anak si Daniel. Sige lang. Kung mo pakita ninyo si Daniel din tawagi ko ning numero ha. Ignacia, nga mo surrender siya diri namo. Kung tinuod man gani na tabangan ko siya. Ignacia, nga gusto kong mutabang niya. Salamat taon kun mauna, sir. Sige, hari nami. Ug salamat kayo sa mga impormasyon nga imong gihatag namo. Magkatabang kay niniyag nako. Daan pa ko. Daan pa ko. Kasakit sa akong Siger, nagawason sila. Nadago nila babae. Animal. Kasakit yun sa akong Nausap na nag-uri mo, Siger. Nagadugo pa na. Animal, babayana. Pati yun tugyod siya kung magkita may kusaba. Kukuha ito niyong ice o tawag ka si Manolo. Patay na si Manolo. Unsa? Mir! Si Jigit! Nanawag! Lisong sa dito ni Danilog! Nakuha yun na yung babae! Katong Sara! Unsa? O may mga patay kulo sa itong mga tao! Litseba! Gihatagan yung laban sa uwan ng animal nga, Daniel! Unya, kung sa'y plano mo karon, Mir? Gusto gina siyang makigbangga na ako, ha? Pues, tanahon pa. Kung asa kutob ang iyang abilidad. Kung sa'y plano mo, Mir? Tana, adoon tang buliga. Animal ka, Jigger. O sa may ang gihimo? Ngawa mo sa magkabantay, nagisuso ng animal ka, Daniel. Basig hubog to mga kanahan, Mir? Litsi nga, Jigger. Tala sa buliga. Bay Daniel, kumusta yung mga lakaw, bay? Asas, Madam Lourdes. Tuwas kwarto nga yung kibutangan. Ni pahuway.
na, kinsam nang imong kuyo bay. Ha? Siya si Sarah. Gidagit siya nila ni Mayor. Uy, mau ba? Sarah, si Baloy. Akong sod nga amigo. Kumusta ni Baloy? Okay, Raday. Dali, sod mo. Aray tang resort magsulti na. Sige. Kaon niya. Ayaw kauwaw. Ay, kuha kayangan kay Kogan din eh. Sood kaming bay Daniel sa dito pa mis prisuhan. Salamat, Noy. Sarah. Kumusta ka, Iha? Ay, kanot niya. Siya may nagtabang na ako nga matultulan ko ang ilang idadani mo. Managsama kitang duha, Sarah. Biktima usab sa kasalbahe sa akong pana. Iya usab akong gipapatay. Kumaayo na lang gani kay inyong naluwas. Gusto lang sa pumabaho sa inyong natabang. Diyan sa tamo kadiyot. Daniel. May pagkikitaan ako. Daniel. Ay, kabala ka. Luwas kang gani. Kuhaan ko lang sa Sinang Rosario kanot. Dadon ko sila gani. Naibaw ko nga sumaabot ng plano nila ni Mateo. Sila na isunod. Mahong gusto kong masiguro ang ilang kaluwasan. Ayaw ko yung surang-surang ha. Nagisapot ko. Pamusilon na mo ron. Asa si Jigger? Patabukan nga itong mga tao. May buhatong tabili. Panawga ang uban ng mga tao. Making meeting na to, Mayor. Wa mi kabantay Mayor nga giso di ay mi. Nagunsa man mo? Ngano wa man mo makabantay ha? Ayaw kong ina nga nagtanga lang mong tanan din eh. Kuan, nakainom ang gud may niya itong higayon na Mayor. Mauna! Kinagsigya mo lang maglala! Wala mo'y kalibutan nga gisuod mo din eh. Mga hanggaw mong dago! Pilay patay sa itong mga tao? 5 Mayor. Apil na si Manolo Mayor. Ang atong doktor-doktor. Doktor kung buwanga ka. Noong sa mali mo ha? Nganong doon na naibindahi? Kuan Mayor, kining pagdaib na ko, naigo sa mga buak na bildo. Wa na ko makauyon ining hitabuad, Jigger. Wa na! Mayor, natapok ko na ang atong mga tao. Mag-meeting na ninyo! Not, kumusta nakataon si Inday Sara? Buhi pa ba kataon to, Not? Aw, kana og di gyud nako. Mora ginay di nako matubag ng rosaryo. Not, Ha? nahadlok na gyud ko. Nabasig kita na isunod. Ang manglarga ng kataan ni ng rosaryo eh. Ha? Ako muli lang ka ako sa amo. Asa man di ka uli? Sa akong yutang na tauhan sa Qatar. Ha? Kalayo god. Taga Qatar di ay kanot. Qatar Maniluan. Manot. Uy, kara anak ka ng imong joke. Ida sa niya. Para gipakatawa na siya pramuha niyang kulba. Badiha ay. Oh, ikaw. Ug mo kuyo ka lang ko. Safety ka rito. Inalang not. Asa ganito nyo? Qatar. Kaba niya. Ay, wailam. Adto na lang ko sa amo. May pa dito. Mag-uma na lang ko dito sa amo. Asam sang inyo? Sa LA. Labuan sa kuda. Asa? LA? Oh. Asa LA? Lahog apas. Utro ka. Wala may. Saba niya. Ay. Ginoo ko. Bay Daniel, ikaw ni Bay? Ay, salamat din taon. Nga niya anak ka dong Daniel sila Sara dong. Alam mo ka bala ka Sara? Luwas na siya. May kanot. Naisa ka nang ginagbuhat ng tos gawas. Ayaw mo pagdugay. Mamaya ka ni. Nga naman dong. Delikado na inyong kahimtang din eh. Usa pa lihok din mo. Dada mga daduno ninyo. Gamay li dada. Mamaya ka ni. Lihok na mo. Paminaw mo mayo. Dunay tao nga gusto makigbangga nako. Gihatagan kog labad sa uwan tawhana. Busal dili siya magmahay. Daghan na siya napatay sa akong mga tao. Busa kamo. Ipakita ninyo ang kalagot ang tawhana. Pangitaan ninyo si Daniel. Og dag-adi ni sa akong atubangan.
Ug aron makabaos kita ni ng Daniel, ng animal, kutob sa iyang mga suod, hotdan ninyo sa pagpatay. Ayaw mo kabalaka. Wanted na kalang tawhana. Busa, bisag unsa ba itong buhaton na lang animal, wa kita'y tulubagon. Busa ka mo. Pakitang jailas mo. Ipagawas ang iyong abilidad sa pag-ihaw o daw. Hotda ang iyang mga mahal sa kinabuhi. Tanahon tagdili ba sa mugawas sa iyang gitaguan. Mayor, nanawag si P1 Bundol. May bawan ko nung asa magdagos, Daniel. Kinsay, mitabang niya. So, unsa ba'y gipaabot ninyo? Unhin ninyong mga polis. Lihuka din ninyo kana, Billy. Gusto kong makabaos dayon siyang gibuhat sa akong mga tao. Bangon na kini Billy. Hasta tong tuwa sa kumbento, hutda to ninyo. Arreglado, Mayor. Ako na'y bahala, ani. Tara mo! Timanin ninyo. Unahong tagkadto ang kumpinto. Hutdong to. Patay ang naa dito. Arreglado, Billy Boy. Tulo ka sa kinan ang atong gamiton. Ang uban, ato sa duha ka sa kinan. Liho ka mo! Bravo. Kasalbahis yun na ning tawana. Nabuang ng utog ka ng matiyo tungod sa pagsigig gamit ang ginadiling drogas. Og dili pa igo sa iyang pagkidnap na ako. Iya pa kong... Sarah. Iya kong gilogos. Salbahis! Demonyo gining tawhana! Wa na ko'y mahimo. Gusto kong santao na yung gibuhat ako. Pero wa ko'y mahimo. Magbayad na gihapon siya sa iyang kadautan. Naa ang Diyos sa langit. Bayran na niyag mahal kining pagkadautan. Bay, ang sakyanan ni Padre Miguel ato lang itong ibilin. Di lang nato kuhaon. Ibilin talang to kanot. Para siguro nga di ta nila masundan. Nakailan na sila sa sakyanan ni Padre Miguel. Mas mayroong atong gamit, kiwas lang kailani. Dong, unsa may plano nimo ani? Kami nagsabot namin kanot nga manguli na lang unta mi sa among mga probinsya. Ay magkabala ka. Tapuson ko na ni. Kung masipti ta na mong tanan, si Mateo na akong isunod nga trabaho. Kuman ka ninyo. Kutob sa makita na to dito sa Sods Kumbento. Hutan ninyo. Bisan kinsa, bisan iro, way ibilin. Isuloob na ninyo kanang inyong mga maskara. Ron way magkaila na to. Way magkaila aning atong gidaon sa kinan. Lihok na mo! Unsay sunod nga mahitabo? Kailangan ayaw sipa sa pagpaminang uban pang masumpay na itong sugilanon. Way hilakay, mga matay. Tagsuwat og Direktor Rie Arellano. Og mo to ka listeners, ang part 7 no, sa way hilakay. So mapuhon na lang yun ang dungkoy pusoy kay na digid makaya sa power sa cellphone no, kay apiki kayo. Kay ganinang buntag ni init nya pagkaudto nagsugod nagdagom. Antong nga ning hapon na lang dagom gid. So ang cellphone wala kay power no. Amot na ron kay dagom. Wag yun. Sige, tututot na kong cellphone pero na, wag yun na sold power no? Samot na kay size na hapit wag yun na power yun. Kining keypad na kong isaksak ba na kining itong gitangtang na nako ning charge kining ako ang cellphone niya gigamit karon kay di naman siya mo wala naman siya power kay hapon wala adlaw ba. So 50% ra. Hinaot nga makaya nino upload na to ron kining part 7. Pero kay napaminaw naman ninyo ana upload jud no. So i-advance na to na itong video istorya para
ma-sure ba no masibo gyapon sa pag-upload no sa inyong pagpaminaw sa part 7. Mapuhon na lang yun ang Dungkoy Pusoy part 7 kay kanang basig mo init ng adlaw ug mayong panahon maka-upload ta masunod gyapon nato no mga ka-listener. Mao to mga listeners no kay murag taas-taas na sa tag-intro no nya. Sa sunod na pud gayon ta mag-shout out no kay magsuwat na pud ko tiwas. Magtiwas og suwat sa inyo atong uban nga nagpa-shout out no nga wa na to ma-mention karon no. Ay makabalaka no kay masuwat na to ni ma-appeal mo shout out no. Nya. Pasensya kayo gyud nga gabi wa gyud ta ka-upload gahapon kay gawan uwan man dag-om. Isod kaayo gid matay mahimo og way power ba. Way power ang cellphone wagin ma-edit ani. Nya, mao to mga listeners no, abang-abang na po mo sa sunod higayon og kay taas-taas na tong istorya. Thank you so much for watching og God bless na tong tanan.